Mayang adlaw mga higalag mga kaigsunan ni ano sab kita sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa mga pulong diha sa Balaang Kasulatan ug niining nga maong adlaw ang ikasiyam nga pangutana ato ning makita niining maong adlaw. Nagaingon dinhi sa una ikasiyam nga pangutana, unsang ebidensya sa inspirasyon sa Biblia ang mitungha kung atong itandi ang mga panagna sa daang tugon sa umaabot nga Mesiyas sa mga panghitabo sa bag-ong tugon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, no? Mao ni ang pangutana. So, akong balikon na pangutana, unsang ebidensya sa inspirasyon, no? Sa ato pa mga kamaturan sa inspirasyon sa Biblia, ang mitungha kung atong itandi ang mga panagna sa daang tugon, no, sa umaabot nga Mesiyas sa mga panghitabo sa bagong tugon sa kinabuhi ni Hesus. Sa ato pa, tan-aw na to ang mga panagna sa daang tugon ug unsa pod ang nahitabo diri sa bagong tugon diha sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Ang Biblia nagingon, sukad kang Moises, no, og sa tanang mga propeta, no. Gikot din sa ato ang makita sa screen si Hesus o si Ginoong Hesus nagpatin-aw kanila sa tibuok nga kasulatan sa mga butang mahitungod sa iyang kaugalingon. So, si Ginoong nagasulti mahitungod sa iyang kaugalingon sa mga butang, no? O sa tibuok kasulatan mga higalang kison. Lucas 24 versikulo 26 a 27. Nya dugang nagingon dinhi sa mao nga ato nga pagtuon diha sa Mateo o sa mga buhat 18 versikulo 28, si Apolos, no, kusganong misupak sa mga Hudiyo sa dayag nga nagpakita gikan sa mga kasulatan nga si Jesus mao ang Kristo, si Ginisos mao ang Kristo. Ang teksto akong basahon sa kinatibuk-an mga higalag mga kaigsunan. Ingon din sa sa actually ang sugilano ni ini mga higalag mga kaigsunan, no, kini si Apolos, no, usa ni siya ka Hudiyo nga nakaplagan nga hilabihan ka maayo manulti og baltid gyud kaayos kasulatan, no, nga iya ang gikatun-an may tungod sa dalan sa Ginoo ug may tungod sa madasigon man siya sa espiritu, siya nagsulti og nanudlo sibo gayod sa kaagi ni Ginoong Hesus. Bisan tuod nga ang bautismo nga iyang nasinati maura ang kang Juan. Ug didto sa sinugugas siya misugod sa pagsulti nga masaligon kaayo nga sa pagkadungog ni Priscilla ug Aquila, siya iyang gidala kini si Apolos og kaniya ang tinuhoan sa Dios iyang gisaysay sa labi pang sibo gayod. Muna sa bersikulo 28 nag-ingon dinhi, kay sa pakiglantugi at tubangan sa kadaghanan ang mga Hudiyo iya mang gidaog sa dakong kadasig nga nagpanghimatod pinaagi sa kasulatan nga si Kristo mao si Ginoong Hesus mga higalang mga kaigsunan, no? So, dinhi atong padayonon mga higala. So, ang kamatuoran mao nga mismo si Apolos, no, kusganong misupak sa mga Hudiyo sa dayag og nga nagpakita gikan sa kasulatan nga si Ginoong Hesus mao gayod ang Kristo sa mga buhat 20 ah, buhat 18:28. Padayon ta mga higala, no? Sa mao nga pangutana, ang tubag mao kini. Ang mga panagna sa daang tugon bahin sa Mesiyas espesipiko. So, tataw o klaro kayo, no? Nga natuman ni diha kang Ginisos nga taga Nazaret nga si Ginoong Hesus ug si Apolos migamit ni ini nga mga panagna aron pamatud-an nga si Ginoong Hesus mao gayod ang Mesiyas. Adunay labaw pa kaysa 125 niini nga mga tagna. Ato lang ripasuhon ang balig 12 lang niini mga higalag mga kaigsunan, no? Atong
balikan og makadyot magkaigsunan ang mao nga pangutana, no? Nga sa unsang mga ebidensya sa inspirasyon sa Biblia, no? Ang mitungha kung atong itandi ang mga panagna sa daang tugon sa umaabot nga mga Mesiyas sa pangitabo, no, sa bag-ong tugon diha sa kinabuhi ni Jesus. Adunay dusi lang atong tan-awon niini mga higalag mga kaigsunan. O nga sumala dinhi sa Old Testament nga prediction o tagna mga kaigsunan, no? Unsay gingon mga kaigsunan? Si Ginisos matawo sa Bethlehem. Mikyas 5 versikulo 2. O dito sa Mateo 2:1 ang katumanan niini. Dayon natawo siya gikan sa usa ka ulay nga babae. Isaiah 7 versikulos 54 mga higalag mga kaigsunan. Sa daan nga tugon nga tagna og kini natuman diha sa Mateo 1:18 ngadto sa 23, no? Dayon kinis si Ginisos gikan sa kaliwatan ni David mga kaigsunan sa Jeremias 25 versikulo 5. Og nga mabasa nimo sa bag-ong tugon sa pinadayag 22 versikulo 16 ang katumanan ni ini mga higalag mga kaigsunan. So ang target usab nga siya pagapatyon mga kaigsunan. Doon ay murder attempt ngadto kaniya sa Jeremias 31 versikulo 25, versikulo 15, no? Versikulo 15 mga higalag mga kaigsunan. Unya mabasa nimo ang katumanan niini sa Mateo 2:16 ngadto sa 18. Dayon siya gibudhian sa usa ka higala sa Salmo 41 versikulo 9, mga higalag mga kaigsunan, mao ang tagna o prediksyon niini og kini natuman mga higala dinha sa mga sa John 13, 18, 19 and 26, no? Dayon ang ikaunom dinhi kay dosir man atong basahon mga higalag mga kaigsunan, siya gibaligya sa 30 kas silver coins, no? 30 ra ang bili sa pagbaliya. Mabasa na sa ang tagna niya na mabasa na to diha sa Zacarias 11 versikulo 12. O ang katumanan ni ini mga higalang mga kaigsunan mabasa na to sa Mateo 26:14 ngadto sa 16, no? Ang ikapito mga higalang mga kaigsunan, siya gilansang og nga kini gitagna diha sa Zacarias 12 versikulo 10. Og ang katumanan nini mabasa nato diha sa Juan 19:16 ngadto sa 18 og ambak ngadto sa 37. Ang ikawalo mga higalang mga kaigsunan, ang let's cast for him, no? Dunay murag kana bitaw nga himo og giripahan ang iyang biste mga higalang mga kaigsunan. Kini gitagna sa Salmo 22 versikulo 18 og natuman kini dinhi sa bag-ong tugon sa Mateo 27 versikulo 35. Unya walay bisan isa ka bukog nga nabanggi diha sa lawas ni Ginoong Hesus mga higalang mga kaigsunan. Kini gisulti o gitagna diha sa Salmo 22:18 og kini natuman diha sa Mateo 27 versikulo 35. Dayon ang ikasiya mga higalang mga kaigsunan, ang napulo day mga higalang mga kaigsunan,
gilubong siya sa usa ka lubnganan sa usa ka dato. Isaiah 53 bersikulo 9 og ang katumanan mabasa kini sa Mateo 27 57 ngadto sa 60. Ang ika-11 ang tuig adlaw mga higalang mga kaigsunan sa kamatayon, no? Niya mga kaigsunan mabasa sa Daniel 9 mga bersikulo 26, 27, Exodus 12 bersikulo 6 og ang katumanan mabasa nato sa Mateo 27 47 ngadto sa 50 mga higalang mag-igsunan. Ang katapusan, ang ika-12 mga higalang mag-igsunan, he was raised na banhaw siya, no? Diha sa ikatulong adlaw, no? Gitagna kini mga higalang mag-igsunan sa Hosea 6 bersikulo 2. Dayon ang katumanan ato kini mabasa diha sa mga buhat 10:38 ngadto sa 40 mga higala. So, kini mga pipila lamang ka mga bahin, mga igsoon sa katumanan ni adtong labaw pa sa 125 nga mga tagna nini, no? Dili lang kini na lang 12 mga higalang mag-isunan ang atong gihatagan sa pagtagad. So niining mga adlaw atong gikalipay nga duna di ay mga kamatuoran o ebidensya sa inspirasyon sa Biblia ang makita nato sa mga panagna sa daang tugon sa umalabot nga Mesiyas o kini nagpanghitabo diha sa bagong tugon. Sa laing pagsulti ang katumanan atong makita diha sa bagong tugon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Mga higalang mga igsoon, atong gikalipay ang kahigayunan nga nakahimo kita sa pagtuon ni ining maong adlaw o panalanginan kita sa Dios. Daghan kayong salamat.